mangutan, manggulay ta guys. Ato ang cucumber nangatay na. So atong tangkong, tanawag atong tangkong hinatag ni Elenita, naghanag dahon na ning utanon guys, sa gula natag sardinas, ang kuan pa alugbati or itong alugbati nangatay nang darang dagko kaadyo, dagkog dahon tambok. Atong bell pepper, na nakaisa ka alugbati, sibuyas ug tangkong. Ang batong awahi wa pa mukatay, ang Elenita nangatay na daw, diha man na hinatag. Nangatay na daw pero pay buwak. Nagbuwak ning ato ang kuan, ato ang nagbuwak atong cucumber pero wa pa ning dagko ang bunga guys. Na ay mga bunga sana hindi kanang hope nga dili mga tagak no. Managko. Is ana naman ni bunga pagpalit na to daan guys. Sibuyas is. So wa man ta ka lugar ug kuan utan-utan kay perting bisiha guys. So karon ko free ko nga weekend. Abi ko og trabaho ko ugma. So pag check na dili di ay. So nagpasalamat ko at least duha ka adlaw atong free kay last time 12 days ko nga nag-work tapos way free. Tapos ang 5 days ato guys, doble ko trabaho. So 11.5 hours a day. So kapoy pragaba. Kapoy mga kwarta guys, nang kwarta dali ra hudton. So mangutan ta. So sa gulan ni nato upuan guys, sardinas. Lami man ni. Sardinas ngani ni sa una sa pero isag-isag di baho guys kaysa sa normal nga spinach dere no. Pero sa una malipay naman tag naiingani sa una wag ano gani tag asin di ba? Aw kami ra di ay kumot lang sa uban. Ano mga kuburi guys, mga uning kuan kung unsay naa. Kuha uning dagkong dahon kay sayang madaot naman eh. Pahimuslan kay labon summer. So anyway. Hindi na punta sa side bay. Kani bang libre ta sa trabaho pero di gihapon ta libre. Kaya need na tang buhaton ng mga buhaton sa bahay no. Ay nako guys. Eller? Nej, inte agurken. Jag ser inte att någon boxar liksom, att det blir stora. Det var Vad så några kilo, höll jag på att säga. Inte. Kan jag tänka på bier och sånt. Kinson. Kana bang agit term sa kana bang kung dili bitaw murag masaksis ang bunga no di ba sa ato ang kalabasa ang isig ka buwak ang murag mag-ipo og buwak sa murag bag-id pud sa buwak atong uban kay para mahimong bunga. Agit term mo kidsod ko no. Kaway butot. Ja, det brukar jag säga. Ja. Men jag tror nog en gammal folk är att kalla takmag liksom. Takmag och kido, det är samma. So, bukan. Namuot ko isang term guys, kidzod. Nagisang gipasabot ka ng murag pollination ba? Di ba para sa kalabasa nga di mamunga ang laki nga buwak ibag-id sa badji nga buwak aon sa bana para mahimong bunga. Isa. Mura naman siyang nagbuwang. Dili ka sa tambok. Ni dako mo ganyan kuan. Dako.
Kansya bara din. Also this one I gonna use another time. Mm. I mean, it's ready the kangkong. Yeah. So, mao ni ato ang na-harvest sa ato ang alugbati. Mura ko ka sa padung. Naka-lipstick na aras bahay, guys. So, ganiha pa rin buntag pag human natin ligo. Pulang-pula, buwag. Kuan, ato ang pangbata man guys. Pang 14 years old. Ato ang short puwa po. So, puwa-puwa. Mahilig talaga sa pula. Pula. Yes. Ito lang ipakuan ang saan mo ni? Sayang mo po da. Ipon nagbuwak saan man ni? Wa man gay bujog. Pero kailan ni tadi man siguro ingon na. Naibunga guys na. Kita mo. Pero wa ko'y nakita nga murag ning dagka. Dagka naman ning murag na bunga. Kani. Si Ili nakakaon na sila. Ijahang kuan. Agyok. Sana magmunga. Di mag kumakasong tanom guys. So naatay pitsay nga gitanam sa gawas. Dili sa lang kuan ang ating tangkong kay ato nang isagol og kuan kani ato na ning sardinasan. Kuan lami na sa sabaw sinigang guys. Murag na apoy. Ana mo kay okra dili lang ato kompleto nga tangkong unja kuan. Natay baboy magsigang taog mapuhod. Tang isagol ang tangkong kay dagko na buabuyag tambok kaadto. Di ba? Napatay sibuyas nga native. Uwan-uwan dire guys. Ang cellphone ba gibutang ra pag apil sa atong gibutangan sa kuan. Sa atong kalugbati. So ano tayo upload guys og video murag 2 weeks 3 weeks ago last time. Ngit ba pud ngit ito man po ni atong pajog. Magluto. Ikan ko na hinuo pa ko na human guys. Pero magluto ko. Ang mga bata na nga na kay naa sila salin gahapon nga. Kasi ito gani. Musaka. Warming their leftovers from yesterday. Yes. Musaka. Eating already. Say hi guys. Hi guys. Hi guys. So, mura mo ko yung mga kaon. Why mga kaon? Magluto pa ko guys. Naanak ko ibahaw nga rice na sa ref. So, magluto ra tag sudan. Gahapon, nagpalit ko og kapayas at aning at salon. Okra. So, mapuhon na lang. Ibutang ko na sa ref. Okay, magsigang pa. Naabaka po ko pang sagol og sinigang. Sinigang mix. Kapalit ko og mangga. Nakapalit ko kung bulinaw gahapon. So, magluto sa ta guys. Human na taghugas guys. Nanaan na tayo sardinas. Hi guys. Bahong ilok ko no. Ha? Bahong ilok ko no sa papa. Tapos na? Ilok ta ilok. Bahong ilok. Okay. You know what is ilok? Yeah. Bisa ilok. Lok ta may ilok. Nej! Ilok ta god. Yeah. You do siya idag Morris. Hold up. Nej, stinka. Stinka. Stinka ilok. Det var det gult inne. Det är ju box. Så är det klar? Kan du finna plastic and then packa den in? Så man brukar det imorgon. Inte jag bara. Ajo, sibuyas, tapos Det var inte på. olivenolya, sardinas. Saka yan. So yan na yung ulam natin tapos na naman silang kumain. Vad säger du?
Tapos na canola. guys. Let's try. Yeah, sarap. Sarap. Fresh from our greenhouse. Yes. Kainan na guys. Mag-init lang ako ng ating rice. And then tapos na. Good. Why are you eating that? Finish. Eat. Yan lang yung ulam ko guys. Tastes like Rice and water that fish. Mexico. Avocado from Mexico. It tastes like water fish. It tastes like heaven. Avocado from Mexico. It tastes like a rotting dead fish. Dos pisa yung buwad. Yeah, the meal. Mukha ang magagagbuwad. Avocado from Mexico. Number 2. Avocado from Mexico. Number 3. Mm. Avocado from Mexico. Avocado from Mexico. Come on. Avocado from Mexico. Avocado from Mexico. What is that? Avocado from Mexico. Okej, tack. Naanta guys. Init. Se på mig, de har varit så. Ha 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 ha. Avocado from Mexico. Ha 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 ha. So, I think ito lang yung vlog natin guys. Ayaw ko na mag-vlog para hindi siya maraming editing. Yes. Avocado from Mexico. Avocado from Mexico. Ang pasa din doon yung From chikle. Mexico. Kain tayo guys. Thank you guys for watching. Please Upload tayo today share tonight kasi wala na akong upload. Sobrang busy sa work. So kain muna ako guys kasi magpalit pa ako ng bedsheets. Tapos na ako mag-vacuum. Saka magbalik ako ng mga damit na tinupi ko. Ang ganda pala yung ano, yung pilik mata natin. Ang dami kong Brown eyes. gastos this time. Avocado from Yung pariba ng Mexico. buhok. Avocado from Mexico. Mexico. Kan du ta på dig Claire? Avocado from Mexico. Papa, you put it on the side. Avocado from Mexico. Och det är därför jag så. Guys, thank you for watching guys. Avocado from Mexico. Och avocado. Don't Shout out to my friend, my classmate before, Lorne Tixon. Very supportive. Ta på dig, Claire. Shout out Lauren. Thank you always for support. Thank you guys for watching. Thank you guys for watching. Please like, share, and subscribe. Nibo Family Vlog. Be safe everyone. Bye.